Basang-basa sa ulan. Walang masisilingan. Oh. Kaya rin kapasilong naman yan. Sige, video ko din. Abot ko ka. Videohan na ka na ko video. Video ko sa uwan. Nice ko ay. Luta ni mo makita. Mata ni mo. Kita day. Ano siya humay. Indumi ha. Mau na kauni mo. Kani lagi. Kanani mo ano inday. Lisa. Di ba ba? Ha? Asa unsay tawag ninyo sa inyo ha? Karon mo na batanon Unsa unsa? kila siya? Tiban. Okay siya. Unsa na siya? Ha? Unsa ka lang humay na? Kahumayan ka ba ko? Uy. Unsa de? Kahumayan. Pahubayan. Mau na siya basakan. Ayan. Pwede basakan siya kay murag Pero sa Bisaya gyud di siya pilapilan. Hapil ha? Pilapilan. Pilapil. Pilapil ba? Ah, pilapil uga-ugan mo ni. Ano? Sabihan mo dito kaon ha. Humay ha. Malisod kay pagtrabaho. Ya usik-usik ka lang ikaw niyo. Ito na sura na usik-usik ka niyo.